Magandang umaga mga bata. Ang pag-uusapan natin ay ang letrang L. At ang kanyang tunog ay L. Ulitin natin. Ang letrang L ay may tunog na L. Pagkatapos nating mapanood at mapakinggan ang video ito, kailangan nating mag-practice sa pamamagitan ng pag-play ulit nito pero wala ng sound. Basahin ito ng malakas at maliwanag. Ready na ba kayo mga kids? Let's go! L. A. La. E. Le. L. I. Li. L. O. Lo. L. U. Lu. A. L. Al. E. L. L. I. L. Il. O. L. Ol. U. L. Ul. L. Am. Lam. L. M. Lem. L. In. Lim. L. Om. Lom. L. Lum. Ba. L. Bal. Be. L. Bell.
Bo. Bol. Bu. Bul. Al. Lal. El. Lel. Il. Lil. All. Lol. Ul. Lul. Al. Kal. El. Kel. Il. Kill. All. Call. Ul. Cool. Al. Sal. El. Sel. Il. Sil. All. Sol. Ul. Sul. Al. Bal. El. Bel. Il. Bill.
All. Ball. Ul. Bull. Al. Mal. L. Mel. Il. Mil. All. Mall. Ul. Mul. Al. Dal. L. Del. All. Doll. Ul. Dul. La. Lam. Le. Lem. Li. Lim. Lo. Lom. Lu. Lum. Lu. La. Lula. Lu. Le. Lule. Lu. Li. Luli. Lu. Lo. Lulo. Lu.
Lu. Lulu. Mu. La. Mula. Mu. Le. Mule. Mu. Li. Muli. Mu. Lo. Mulo. Mu. Lu. Mulu. Ma. La. Mala. La. La. Lala. Si. La. Sila. Di. La. Dila. A. Kala. Akala. Ala. Ala. Ala-ala. Bak. La. Bakla. Ba. Lik. Balik. Ba. Ba. Lik. Babalik. Bu. Lok. Bulok. Lung. Kot. Lungkot. Sang. Kot. Sangkot. Buma. Lik. Bumalik. Buma. Balik. Bumabalik. Balik.
Balik. Balik-balik. Balok. Tot. Baluktot. Aka. La. Akala. Aba. La. Abala. Ba. La. Bala. Ba. Bala. Babala. Bi. Lang. Bilang. Du. Ling. Duling. Ku. Lang. Kulang. Sok. Li. Sukli. Suk. Lay. Suklay. La. Bis. Labis. La. Kas. Lakas. Mala. Kas. Malakas. Mala. Ki. Malaki. Luma. Laki. Lumalaki. Bi. Li. Bili. Bi. Bili. Bibili. Bumi. Bili. Bumibili. La. Ba. Laba. Bali.
Balikat. Ma. Lat. Malat. Ma. Alat. Maalat. Mata. Las. Matalas. Matu. Lis. Matulis. Ma. Talas. Madalas. Mada. Lang. Madalang. Tu. Tulo. Tutulo. Ta. Talo. Tatalo. La. Mat. Lamat. Be. Lat. Belat. Kule. Lat. Kulelat. Ku. Lip. Ku. Lip. Kulit. Ku. Lot. Kulot. Ku. Kote. Kukote. Ba. Lat. Balat. Ma. Las. Malas. Da. Las. Dalas. Du. Las. Dulas. Da. Sal. Dasal.
Ku. Las. Kulas. La. Bas. Labas. Ka. Las. Kalas. Ba. Kal. Bakal. Bu. Kal. Bukal. Kal. Bo. Kalbo. Kali. Bo. Kalibo. Kala. Basa. Kalabasa. Kala. Boso. Calabozo. Da. Las. Talas. Ma. Dalas. Madalas. Du. Las. Dulas. Ma. Dulas. Madulas. La. Bas. Labas. Lala. Bas. Lalabas. Luma. Bas. Lumabas. Lu. Luma. Luluma. Lumang. Luma. Lumang luma. Li. Bang. Libang. Ku. Lang. Kulang.
Bilang. Du. La. Dula. La. Mang. Lamang. Ta. Long. Talong. Du. Long. Tulong. Lo. Long. Lolong. Lu. Long. Lulong. Du. Lang. Dulang. Lu. To. Luto. Malu. Luto. Maluluto. Mali. Lito. Malilito. Ba. Lo. Balo. Bo. La. Bola. La. Bo. Labo. Ma. Labo. Malabo. La. Labo. Lalabo. Mu. La. Mula. Bu. La. Bula. Bula. Te. Bulate. Bu. Bula. Bubula. Bola. Bola.
Bola-bola. La. Laki. Lalaki. Ma. Laki. Malaki. Ma. Luto. Maluto. Ma. Tuto. Matuto. Lu. Tong. Lutong. Malu. Tong. Malutong. Ta. Li. Tali. Tu. Li. Tuli. Mu. Li. Muli. Bi. Li. Bili. Ta. Lo. Talo. Ma. Lu. Luto. Maluluto. Mali. Lito. Malilito. Luma. Lala. Lumalala. La. La. Lala. Luma. La. Lumala. Tuma. Ma. Tumama. Lu. Ma. Lala. Lumalala. Ma. La. Laki. Malalaki. Bu. Lak.
Bulak. Tat. Lo. Tatlo. Bula. Lo. Bulalo. Bulak. Lak. Bulaklak. Ba. Lut. Balut. Ba. Lot. Balot. Sa. Lot. Salot. La. Ta. Lata. Kili. Kili. Kili, kili. Ki. Lala. Kilala. Kilalang. Kilala. Kilalang kilala. Tang. Utang. Lu. Tang. Lutang. Ta. La. Tala. Sa. La. Sala. Sa. Li. Sali. Sali. Ta. Salita. Ma. Li. Mali. Ba. Li. Bali. Bali. Ta. Balita. Da. Li.
Dali. Li. Ma. Lima. La. Mang. Lamang. Ba. Lang. Balang. Ku. Lang. Kulang. Kandi. Dato. Kandidato. Ku. Lot. Kulot. Mala. Bo. Malabo. Malam. Bot. Malambot. Lu. Ma. Luma. Ang matandang lalaking salot ay malamang di lalambot. Ang matandang lalaking salot ay malamang di lalambot. Ang balita ko, sila ang 5 kandidatong tatakbo. Ang balita ko, sila ang 5 kandidatong tatakbo. Ang 3 babae ay kumukuha ng iluluto sa bundok, dala ang mga itak. Ang 3 babae ay kumukuha ng iluluto sa bundok, dala ang mga itak. Ang mga batang lutang ay sumama sa mama sa malalaking bundok. Ang mga batang lutang ay sumama sa mama sa malalaking bundok. Kilalang-kilala ang balat ng kilikili ng taong may malaking utang sa Mamang Bombay. Kilalang-kilala ang balat ng kilikili ng taong may malaking utang sa Mamang Bombay. Mahal kong mga magulang at kababayan, kapansin-pansin ang pagbagsak ng kalidad ng edukasyon ngayon na mas lalong pinalala ng mahabang pandemya. Huwag nating hayaang lumala pa ito, bagkus tulungan natin ang gobyerno upang matugunan ang kakulangang ito. Sino ba ang makikinabang sa bandang huli? Kundi ang ating mga kabataang maiiwan pagdating ng araw. Aki Sale! Isang libreng serbisyo mula sa iVolunteer for Filipino Children upang mas lalo silang masanay sa pagbabasa. Come and join us! Those interested parents, groups, or teachers
You may search the Facebook with the IVFC Early Learners Info page. Please join us.